ang pag-ingon ug malipayong Pasko o Merry Christmas. Bisan pa wala ka nakabuhat og gufor o pagsupak sa pagtuo, apan ang imong gisulti nakabuhat ka sa pinakadakong sala. Mga igsoon sa pagtuong Islam, atong balikan pag-usab ang kahimtang sa pagkatao ni Isa alayhi salam sa dihang gianak siya sa iyang inahan nga si Birheng Maria. Si Maryam alayhi salam. Si Allah subhanahu wa ta'ala mingon diha sa halang ng Quran, وَذَكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ إِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا. Sa doon nga pagkahubad, ingon si Allah subhanahu wa ta'ala o hinumdumi o Muhammad ang istorya mahitungod kay Maryam alayhi salam, yan ang libruha, ang Quran. Sa dihang siya mapahilayo gikan sa iyang pamilya o nangadto sa sidlakang dapit. Mga igsoon, gisugda ni Allah subhanahu wa ta'ala ang istorya ni Maryam pinaagi sa pagpakita nga siya pipahilayo sa iyang pamilya. Mapahilayo aron sa pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala sa hingpit nga kalinaw ug kaputli. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Sa doon nga pagkahubad, mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, ug naghimo siya og usa ka panalipod tali kaniya ug sa uban. Unya gipadala namo kaniya ang among roh. O kini mitungha diha sa porma sa usa ka hingpit nga tawo. Ang mga ulama nagkahiusan nga kini ang roh nga gipadala mao si Jibril alayhi salam. Qalat inni a'udhu birahmani minka in kunta taqiya. Sa dihang nagpakita si Jibril alayhi salam sa anyong laki kay Maryam alayhi salam, mingon si Maryam, ako nagapanalipod kang Ar-Rahman batok kanimo kung ikaw adunay kahadlok kang Allah. Kala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki gulaman zakiya. Mitubag si Jibril alayhi salam sa pormang tao, ako usa lamang kasugo sa imong Ginoo aron ihatag kanimo ang maayong balita sa usa ka putli nga anak. Qalat anna yakunu li gulamu wa lam yamsasni basharu wa lam aku baghiya. Matud ni Maryam alayhi salam, kung saon nako pagmabdos nga walay laking nakahikap kanako ug dili ako sa kadaotang babae. Subhanallah, sa pagkatinuod si Maryam alayhi salam gihatagan ni Allah subhanahu wa ta'ala og pinakataas nga dungog ug kaputli. Kala kadhalika kala rabbuki huwa alayya hayyin. Mingon si Jibril alayhi salam, ingon ana ang giingon sa imong Ginoo ug sayon ra kana alang kanako. وَلِنَجْعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ. Ug ang panghitabo nga matuman kanimo Maryam, among himuon siya nga usa ka timaan alang sa mga tawo ug usa ka kaluoy gikan kanamo. Ug kini usa ka butang nga gitakda na. Mga igsoon sa pagtuong Islam, ang pagkatao ni Isa alayhi salam usa ka pinakadakong timaan sa gahom ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sama sa giingon niya, inna matala Isa inda Allahi kamatali Adama khalaqahu min turab thumma kala Allahu kun fayakun. Sa pagkatinuod, ang kahimtang Isa alayhi salam sama kang Adan. Gilalang siya gikan sa yuta. Tungod kay gipakita ni Allah subhanahu wa ta'ala nga siya kaya niyang buhaton gikan sa wala. Pasabot nga gilalang ni Allah si Adam nga walay amahan ug walay inahan. Ipakita usab ni Allah subhanahu wa ta'ala nga siya makahimo sa paglalagi kan sa lalaki nga walay babae. Nga mao si Hawa, si Eva. Nga gilalang niya gikan kang Adam kay Adan.
O ipakita usab ni Allah subhanahu wa ta'ala nga siya makahimo sa paglalanggikan sa babae nga walay lalaki. Kini si Isa alayhi salam gikan kang Maryam alayhi salam. Wala naj'alahu aya aron siya mahimong timailhan ngadto sa mga tao unsa kagamhanan si Allah subhanahu wa ta'ala. O kitang tanan gilalang ni Allah subhanahu wa ta'ala pinaagi sa lalaki o babae. Doon na nakitay ginikanan. Apan sa pagkatinuod, dili ang atong ginikanan mo'y naghimo kanato. Kundili si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang al-khaliq. Ang tinuod nga bugtong magbubuhat. Wa rahmatan mansiya. Ug ang pagkabuhat kang Isa alayhi salam usa ka rahma kaluoy gikan kanamo matud ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana amram maqdiya. O kini usa na kabalaod nga nahukman na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamalathu fantabadat bihi makanan kasiya. O si Maryam alayhi salam imabdos kung mipahilayo ngadto sa usa ka halayong dapit. Sumala sa tafsir, lahi ang pagbuntis ni Maryam kaysa ubang mga babae. Ang ubang mga ulama miingon nga pagkahuman sa fanafakna fiha min ruhina dalira siyang mimabdos diha dayong gabhiuna. Wallahu alam. Tungod kay ang pagmabdos ni Maryam lahi sa ordinaryong mga kababaynan. Faja'ahal makadu ila jid'in naqala. O bidangat kaniya ang kasakit sa pagpanganak. Kalat ya laytani mittu qabla hada. Sama sa atong mga kababaynan nga ang usa ka babae mudangat sa kalisod sa kada higayon nga sila manganak. Ug tungod diini mausab si Maryam alayhi salam matud niya ya laytani mittu qabla hada. Og namatay na lang unta ko kaniadto og nakalimtan na. Allahu akbar. Mga igsoon, ang pagsulti ni Maryam alayhi salam niini wala kini nagpasabot nga naglikramo siya sa kadar o sa kapalaran, kundili paghulagway sa grabe nga kasakit nga iyang nagian ang pagpanganak. Wa kuntu nasyam mansiya. O niyan ang higayuna na wala na ang iyang panabot. Nagpasabot lang kini mga igsoon unsa kalisod ang usa ka babae nga manganak. Sa laing tafsir, zid'in naqala, sa dihang na siya sa kalisod sa pagpanganak, gisugo siya ni Allah subhanahu wa ta'ala nga muduol sa punuan sa tamar, punuan sa dates, tungod kay mibati na siya o kagutom. Itabangat siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang istorya mga igsoon na hisgutan sa mga ulama nga dili basta nga mapupok o mahulog o bahagbong ang tamar. Bisan pag unsa ka kusgan sa tawo nga mouyog niini, dili gyud na mahulog. Apan si Maryam, bisan pa sa iyang kaluya tungod sa pagpanganak, gisugo siya ni Allah subhanahu wa ta'ala nga uyogon ang punuan sa tamar, ang punuan sa dates, at mahulog ang bunga. Subhanallah, dili tungod sa iyang pagkusog ni Maryam alayhi salam na mahulog ang bunga, kundi tungod sa kabubuton ni Allah subhanahu wa ta'ala ug sa grasya ni Allah subhanahu wa ta'ala mahulog ang bunga. Ang tambag sa atong mga ulama, kung gusto nimong kabuuton ang grasya o biyaya ni Allah, kinahanglan doon na kay buhaton. Sa tinuod lang daghang mga tao nga magsalid na lamang sa grasya ni Allah o dili na bubuhat sa hinungdan. Kaya pinaagi unta sa pagbuhat og mga hinungdan, ihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala ang iyang biyaya. Inshallah ato ni makuhaan og dugang pagtulunan. Tahtaki sariya o dihay iyang nadungog nga tingog nga nagkanayon. Kadungog si Maryam alayhi salam og tingog, ayaw kabalaka. Sa mga tafsir, gihatagan siya tubig. Tubig kasama og sapa aron didto siya makainom. Umingon si Allah subhanahu wa ta'ala, fakuli washrabi wa qarri 'aina.
busa kaon, inom, ug aron makapahulay ang imong kasing-kasing. Kini usa ka dakong leksyon o aral alang kanato. Luyo sa atong pagpaningkamot o pagbuhat sa mga hinungdan, ang biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala moabot. Fa imma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nadartu lirahmati sawma. Mato ni Allah subhanahu wa ta'ala, kung doon na may mga tao nga moabot kanimo mangutana, isulti kanila nga doon na kay padaad ni Allah nga magpuasa. Mga igsoon, ang pagpuasa nga gihisgutan dinhi dili sama sa atong pagpuasa. Apan kang Maryam, ang pagpuasa nga gihimo niya ang dili pagsulti. Falan ukallimal yawma insiya. Kung niyan ang adlaw dili na siya makikistorya ni bisan kinsang tawo. Faanat bihi kaumaha tahpilu. Si Maryam yadto sa iyang katawhan nga kugos niya ang batang Hesus. Mga igsoon, sa dihang niabot ang mga tao, bisan unsa na lang ang isulti sa mga tao kabahin kang Maria nga dili maayo. Kanu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. O Maryam, sa walay pagduha-duha nakahimo ka og dakong salawayong butang. O igsoon nga babayi ni Haron. Si Maryam dili igsoon ni Haron. Apan ang buot pasabot dinhi gikan siya sa linya ni propeta Haron. Pasabot nga diha siya gikan sa linya sa mga balaan, sa mga propeta. Wa ma kanat ummuki baqiya. Ang imong inahan o Maryam dili hugaw nga babae. Uhilom lang si Maryam alayhi salam tungod sa iyang panata nga dili makigsulti. Ug iyang gitudlo si Isa alayhi salam, si Jesus, samtang iyang gikugos, iyang gitudlo, paasyarat ilay, matod sa mga tao, kung saan na mo pag-istorya niya ng bata, dili na mo istorya. Apan si Allah subhanahu wa ta'ala ang mas labaw na sayon. O si Jesus misulti, misulti si Jesus alayhi salam, kala ini Abdullah, sa pagkataliwod, ako ulipon ni Allah. Pinagi ini, ipamatud-an ni Jesus, nga ang iyang inahan, dili hugaw. Ipadalibdan ni Jesus ang kadungganan sa iyang inahan. Dili kini sama sa giingon sa mga Kristiyano nga ang unang milagro ni Jesus mao ang paghimo sa tubig ngadto sa alak. A'udhu billah. Ataniyal kitaba, o gihatagan si Jesus o kapahayagan. Kini ang Injil, Ebanghelyo, dili Bible. Wa ja'alani nabiyya, o gihimo si Jesus nga sugo o propeta. Wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. O siya mipanalangin kanako bisan asa ako padulong. O siya nagsugo kanako nga magsala, magampo ug maghatag og zakat samtang ako buhi pa. Wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shakiya. O ako matinahuron sa akong inahan ug siya wala maghimo kanako nga mapahitason ni sukihan. Wassalamu alayya yawma wulidtu. Busa ang kalinaw mana kanako sa adlaw nga akong nahimugso ug sa adlaw nga akong mamatay ug sa adlaw nga ako banhawon pag-usab sa pikas kinabuhi. Mga igsoon, kini ang pulong ni Isa alayhi salam, ni Jesus, sa dihang gipasuminglan ang iyahang inahan nga si Maryam alayhi salam. Ug kini usa ka dakong milagro nga ang usa ka bata magsulti, mulito. Ug mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, dalika Isa banu Maryam qala al-haqq. Kini si Jesus anak ni Maryam, ang pulong sa kamatuoran mahitungod sa ilang panaglalisan. Mga igsoon, tungod sa panaglalis sa mga tao, kinsa si Jesus, giunsa siya pag-anak. Apan dinhi sa halangdong Quran, gisulti ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kamatuoran. Makana lillahi ay yattakhida min walad. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, dili angay alang kang Allah nga adunay anak, siya hingpit ug walay sama.
Giklaro ni Allah subhanahu wa ta'ala dinhi nga ang pagkaadunay anak nagpasabot og kahuyang og walad ug dili siya mga anak, dili siya sama sa iyang mga binuhat nga dunay anak. Si Allah dili na niya kahinanglan, siya hingpit ug dili mga anak. Idza fakada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kung siya si Allah magtakda sa usa ka butang, musulti ra siya kun fayakun o kini mahitabo diha-diha dayon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon, mga ginikanan sa pagtuong Islam, sa mga naunang aya o bersikulo nga gisulti ni Allah subhanahu wa ta'ala kabahin kay Isa alayhi salam kang Hesus, giklaro ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kahimtang sa pagkatao, sa iyang pagkasugo, sa iyang pagkapropeta kay Isa ibnu Maryam, kay Hesus nga gihimong Ginoo sa ubang tao. Kini nahimong dakong kalibog ug dakong pagkasaad sa daghang mga tao. Sayod ta ni anak nga ilang gihimo si Isa alayhi salam nga anak sa Ginoo o Ginoo mismo o ilang gisimba. Kini mga igsoon sa pagtuong Islam, mao ang klaro og dayag nga giya gikan kang Allah subhanahu wa ta'ala nga angay masabtan pag-ayo natong mga Muslim. Mga igsoon sa pagtuong Islam, isulod na kita karon sa pagsaulog sa mga dili Muslim. Kini kabahin sa adlaw nga natawhan ni Isa alayhi salam, natawhan ni Hesus. Sa mga okasyon, daghang mga Muslim ang nagbuhat og mga sayop, naglibog kung mahimo bang moapil sa Pasko, naglibog kung mahimo ba nga mudawat o muhatag og regalo, naglibog kung mahimo ba nga mo-greet og malipayong Pasko o Merry Christmas ug dili motubag niini, muapil sa pagsaulog, muapil og kaon o uban pang kalihukan, bisan pagani sa pagbutang og mga dekorasyon sa balay, magapil-apil. Daghan kayong mga Muslim nga nagaduha-duha ug naglibog kung unsa gyud ang angay buhaton sa panahon sa Pasko. Ilabi na kay nagpuyo kita ni ining komunidad, nadaghan ang mga dili Muslim. Mga igsoon sa pagtuong Islam, paminaw nato kini nga aya bersikulo gikan sa halangdong Quran, bisan paluyo sa pagpasabot ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kahimtang sa pagkatao ni Isa alayhi salam. Mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, takadu samawatu yatafattarna minna wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda an da'u lirahmani walada wa ma yanbaghi lirahmani an yattakhidha walada. Mga igsoon sa pagtuong Islam, ibutang nato gini sa atong kasing-kasing ug hunahuna kung unsa ang gisulti ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kini kabahin sa ilang pagsaulog o gikalibgan, giduha-duhaan sa kadaghanan natong mga Muslim. Mato ni Allah subhanahu wa ta'ala, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Hapit na mga gisi ang mga yuta, mga gisi ang mga langit, ug ang mga yuta, mga pikas, ug ang mga bukid, mga pulpo. Tungod sa ilang gisulti nga si Allah doon ako ng anak. In kullu min fis samawati wal ardi illa atir rahmani abada. Sapagkat tinuod ang tanang nasa langit ug mga yuta, mga ulipon ni Allah. Busa mga igsoon, unsa may kalibdan ining okasyon na nga ang tanang ana sa langit ug mga yuta, mga ulipon ni Allah, nga kinahanglan ba kita mo apil, mo greet, mo tubag o mo suporta nga sayop kita nga kini mao hinungdan nga masukop si Allah subhanahu wa ta'ala. Diin ang mga langit magisi, ang mga bukid, mga guba, ug ang mga yuta, mga buwak tungod sa ilang pag-ingon nga si Allah dunay anak.
Busa mga igsoon sa pagtuong Islam, unsa pay atong gikalibyan. Nga niining mismo nga mensahe sa pagsaulog sa Pasko, na sumala sa ilang giingon, gipadangat sa kalibutan ang bugtong anak sa Dios aron mahimong manluluwas sa tibuok kalibutan. A'udhu billah. Kini dako kayong supak sa atong pagtuo isip usa ka Muslim. Ngano imo ba mang kalibgan kung mahimo ba o dili magapil-apil sa kasaulugan? Ngano nga moapil ka? Wala ka ba'y baruganan sa imong relihiyon? Wala ka ba'y baruganan kang Allah subhanahu wa ta'ala nga gusto nimong moapil kanila? A'udhu billah. Mato ni Ibnul Qayyim rahimahullah, ang pag-ingon ug malipayong Pasko o Merry Christmas, bisan pa wala ka nagabuhat og gufor o pagsupak sa pagtuo, apan ang imong gisulti nakabuhat ka sa pinakadakong sala. Nagpasabot kini nga sama siya nakabuhat og sala nga mas grabe pa kaysa nakapatay og tao, ug mas dako pa sa pag-inom sa makahubog o dako pa sa makahubog nga alak. Nganuman, tungod kay unsaon nimo pag-ingon sa pagpanimbaya sa usa ka tawo nga nagsimba og laing Dios ug nagbuhat og shirk, samtang ikaw nagatuo ug nagasalig lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Naghatag og pananglitan si Ibnul Qayyim rahimahullah, aron gyud atong masabtan ang pag-apil og selebrasyon sa Pasko. Bisan wala ka nakahimo og gufor o pagsupak sa pagtuo, apan miapil ka sa ilang party, nagpakita ka na sa pag-uyon sa ilang doktrina na si Isa alayhi salam anak sa Dios. Paghatag og pagdawat og regalo sa Pasko, bisan wala kay intensyon sa sala, apan imong gidawat ang regalo, nagpadayag ka na sa pagtuyon sa kultura o pagtuong nga supak sa atong pagtuong Islam. Matun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna likulli qaumin idan wa inna li'idana ayyamal fitri wal adha. Sa pagkatinuod ang matag grupo sa tao adunay kaugalingong selebrasyon, ug ang atong selebrasyon mao Idul Fitr o Idul Adha. Mga igsoon sa Islam, Idul Fitri, Idul Adha, gisugo kanato nga maglipay kauban ng atong pamilya, kapatiran, niining selebrasyon na mao gisugo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa usa ka tuig kaduha. Wala na ilain, walay Pasko o unsa pa. Subo nga balandungon mga igsoon sa pagtuong Islam, tungod kay wala sila'y panginlabot sa Idul Fitri, Idul Fitr o Idul Adha, hasta gani ang Biyernes walay panginlabot. Apa sa pagsaulog gani sa laing selebrasyon abtik naguna. A'udhu billah. Bigastos og kwarta sa paglimpyo, pagdekorar sa balay, o pag-andam sa pagkaon, nag-imbita ang mga bisita, o nagpahigayon og party-party. Para niya ang selebrasyon na nga daw gato nga wala gikaligot-gutan ni Allah subhanahu wa ta'ala kanang buhatan. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kahadlukan nato si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang atong gihisgutan dinhi mga igsoon mao nga akida. O kini ang kinauyukan sa atong pagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala. Busa nga pa man nga atong buhaton ang mga butang nga ikasuko ni Allah subhanahu wa ta'ala. Balik ko nato ang gihisgutan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga langit magisi, ang mga yuta, mga pikas, ug ang mga bukid, mga pulpot tungod sa ilang pagsulti nga si Allah dunay anak. Nga karon maoy gisilibrar din apil ang usa ka Muslim. A'udhu billah. Asa ang atong baruganan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili nato ang ihalad ang atong pag-apil sa bisan unsang selebrasyon nga supak sa atong pagtuo. Bisan pagani kini gisunod ug daghang gisunod ini. Kung ang mga langit ug yuta ug mga bukid maapektuhan sa kasuko ni Allah subhanahu wa ta'ala tungod sa ilang gibuhat, unsa pa kahang epekto sa atong kaugalingon kung muuyon kita sa ilang gibuhat. Mga igsoon hunanaw nato ug atong palandungan nga ang kalibutan puno sa selebrasyon nga supak sa atong pagtuo. Apan ang atong obligasyon mao ang pagpanalipod sa atong kasing-kasing alang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw itugot nga bisan unsang selebrasyon makapahisag sa imong baruganan. Magamping kita kung magpabilin sa matinud-anon sa tinuod nga pagtuo. Amin ya rabbil alamin.